guys, birds. Nami dire karon magtukod mi og sa video ko payag no. Oh, payag. Dayon step 1 na manguha mi kahoy. Oh, buhat payag kay gi-demolish among isa ka payag dito. Step to, mo ko. Bayad daw mi secret. Then nami dire yung inamig tubig landawa, exotic water. You know the fucking drill. Exotic water. Kasi ma-sultin mo sa tubig. Miyaw. Mo adto og 7 ka bukid para makakuha og kahoy. At least worth it. Oy, sa may istorya birds. Kapoy. Birds. Kapoy na kay birds. 1 hour later. Oh guys, wala din may ka-video no kay na busy na gyud no. Pagkakapoy. Tissue. Tissue. Buboards. Agay, ala. Tama. Sakit yung sama gi ko dia. Amping. Matay si Bilyol, matay. 1 hour later. So what's up guys no? Pauli namin no. Bukat yung kahoy biya yun. Oo. Ngahoy sad ta. Dita puro pa choy. Gaan ako sa mga kauban. Asa bang? Eh, Sa dire kunse. bugat yung ulo Biol dire. Oh, kana. Amoy na bugat rod. Wala man nay loko. Sina raw na. Pila diri ron? Ha? Sikan terminal. Survive. Kinsi ka na to. Sama man. Hapit ta taman. Gamay na lang. Pwede ka ba? Ha? Oh, dali. Bulog na. Ha? Bulog sana. Ayo, di na yung magbutang-butang kay gahi god. Ano mo ka? Duka na Bilyol. Ayo. Ano pa? Na Brad gay. Last na niyo. Buk ba? Kapay na sugay guys. Day 2. So what's up guys no? Second day na sa tong operation. Ngahoy na sad ta. Karon dagan-dagan na daw. Okay. Nang Moro Japon tong kaon. Diri na tiwas sa tong payag. Sige, padulong na may. Dili, nato jaw gro ko kay mo. Aman tani oy. Utang mo na diri awa. Di ako diri pag be. Teleponan dito tong buto ka bay. Ibalit puto sa mga 20 ka pong idala. Dagko mo gay mo gud. Hey guys, kokoroko. Spider-Man no? Oh. Uy, magabong na. Magabong na. Sa baligyan kay mo ana ramo para di mo baligyan. Wala. Yasa ya. Tagsag lang koy. Bundutan na mas tumbaw. Wato kawayan guys. Dili, mo ko kahoy. Pauli ra kun si. Gabi tayong dalawa. Namalalap ka. Dito kalimut-limut ka. Ang tino mo. Ikaw na ba? Together when I need you. So good day pang mga board. Ano pang mga board? Video mawala. Video.
Dahil na board. Picture ba? Spotted. Spotted Spotify. Another bin ay. Ini siya, manager. Ako, boss. Balik yung lansang no? Balik. Oo. Sundang. Baling Taras tayo. Taras tayo. Putla tanan.